at ang kaayayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Padayon atong yampo nining santos nga misa ang atong mga kaigsuunan nga nag-antos karon sa pandemya. Nga unta mahataga naghingpit nga sulbad kining maong pandemic. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa tanan nato mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato sa ilang financial nga suporta bisan pamantaliwala sa ilang kalisdanan. Nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita gamhanan o guway katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo o paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko ang atong mga pag-antos dining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay giyukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton o nga kaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios, samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios o kanusa luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod sa paglaom, apan kung makita na nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay lauman pabadiay ang nakita na, apan kung maglaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailubon. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Siyon, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga tungbaba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadyan. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Unya mingon sila sa kanasuran. Ang Ginoo naghimo kanilag dagkong mga butang. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Iuli ang among mga kapalaran o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa habagatan. Sila nga nagpugas nga nagahilak, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo nagbuhat ug mga katingalahan alang kanato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mostasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini ug nahimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babayi o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, nagpadayon ang nindot kaayo nga katekesis ni San Pablo. Ang iyang katekesis kaning
Romans chapter 8 mo ni para nako usas mga nindot kaayo nga katekesis mahitungod sa kinabuhi nato dinhis kalibutan ug didto sa langit. Dinhis kalibutan matud pa sa atong unang pagbasa naay daghang pag-antos, nag-agulo, apil nag-agulo, pasabot apil og antos ang mga tanan yung binuhat sa Ginoo, the whole creation. Matud pa ni San Pablo. Nya kani sa di ay tanan nga binuhat sa Ginoo, apil sa di ay nis pagluwas sa Ginoo. Iyang luwason. Moabot di ang panahon nga ang tanan gyud apil na ning mga langgam, mga kahoy, the whole universe himuon sa Ginoo nga malipayon. Pero mintras tanto kuno mura kuno tag babae nga nagmabdos nga nagbati nga before ka makakita sa imong kalipay kaning imong anak nga imong ianak dunay kasakit nga maagian. Nya mo na dinhis kalibutan di kita kalikay sa pag-antos. Nya kanang mga tawo nga nag-antos unya gasigig likay sa pag-antos mo na sila'y ma-stress. Kana sang mga tawo nga maoy nagpaantos mausad nay diretsos impierno. Mo na siya. Pero ang kadtong mapailubon nga nag-antos kana maoy masantos. So ang pag-antos dunay mga epekto, no? Dunay makapaimpierno nga pag-antos o dili ang pag-antos makapaimpierno or makapalangit. Kamo diha kusog ba mong muantos o nagsigig likay sa pag-antos? Timan iha mag-antos gani ka nga mapailobon matud pang San Pablo nilaom ka sa gisaad sa Ginoo nga moabot yung panahon nga luwason tang tanan, malipayon na tang tanan. Pero kung magsigi kag reklamo, magsigi ka og likay sa pag-antos, kana diretso gyud ka sa impierno. Ayon sa mamoron, nahigugmas pag-antos o naglikay. Bisan ganis pagtubag, di mo muantos og tubag. Ako ni antos kog pangutana, kamo wa gyud mo antos og tubag. Wa na, impierno hono na mo ani. Itagaan ta mog second chance. Unsa man mo? Kusog mo likay sa pag-antos o kusog mo antos? Likay gani, patay gani ha. Muna ang kalibutan karon in general, ang kalibutan ang tumong gyud, ang gitudlo gyud sa kalibutan mao gyud ang pagwagtang sa pag-antos, maglikay gyud sa pag-antos. Nya tungod aning paglikay nato sa pag-antos, purting daghanang nag-antos. Purting gyud. The whole creation nag-antos. Zaman ngita mog sample. Matod pa ni Kristo, kini sa noong gingharian sa langit, mura kuno nig lisos mustasa, mura sa ni siya og kanang igpapatubo sa harina. Nabang inanay kay siya ba? Inanay mo ana. So kini sa atong pag-antos, usahay, mura sa tag maupsan sa paglaom. Kana bitang moingon ta, hangtod karon, 20 na katuig na ko aning pagpailob aning banahan ni wa lang gyapon mausab kanus man ni muhunong akong pag-antos makaana sa dawa. Pero mao day na inanay day kayo ng pagpatubo. Wala, sige lang yun antos. Ana gay kausa nga gi-challenge na akong Ginoo ba ingon day ko, Lord, kay pagkamatay ni mama, pagdayong kamatay ni mama atong April 26, 2011, mga few days nga upa siya mamatay, makasulti pa, ako yung giingnan, ma, murag padong naman yung ka mamatay, ani ma. O mamatay ka, mabalika ko ha. Bisag sa damgo ba, or kanang mo pakita yung kanako, hangyo ag yung Ginoo, nga imo kong balikon. Kay
haron makaistorya gyud kog tawo nga kanabang namatay ba nga unsa gina didto. Sus niabot naman lang og 6 months gikas pagkamatay wa man gyud ko bisag damgo. Ang ako mga igsuon na sige na magsulti na ako, damgo kong mama, damgo kong mama. Ako wa gyud. Ako unfair na ning gibuhat ni mama da. Atong niwali ko, di ako'y usa ka minatay nga gibisahan ako. Kana ganing sige kog hangyos Ginoo karon 6 months na lang. Wa gyud ko padamguha bisag damgo na lang. Pagkagabi gidamgo bitaw kong mama. Tan-aw kuno kunya siyang lungon bagihaya na mo siya nibangon bitaw kuno sa mama. Unsa man ni ma? Anong nibangon man ka? Patay naman ka. Si kuno katawas mama ingon mama, "Oh bitaw, patay na bitaw ko." Ani bangon lang ko. Nako, asa naman karon? Galingkod siya siyang lungon ba? Ang tiil gipagawas o niya. Galingkod pa siya siyang lungon. Akong gi-interview nako, asa naman karon ma? Isa, "To ako sa langit." Nako dito sa langit ma. Unsa may naong dito? Isa, "Kanigong naong dinhi sa kuan, kaning naong dinhi sa atong palibot gon. Maora man gon ni didto." Nako, nagya po yung mga langgam dito ma. Naikahoy sa, nailanggam, naikahoy, naisapa. Dito tanan, pero nindot lang yun kayo dito. Nindot yung kayo, perting nindot. Sige siya katawa. Magmata na ko, nagsikog hilak na ko sa mama ba, iyag yung kong ipadamgo. Niya gisultihan ko niya, nga kanid ay ni as kalibutan na makita. Tuas sa din ni dito. Niya naman na sa mga sulat nila ni Propeta Isaías na ang langit, doon nagyapon dito'y kumbira, kaon, inom. Unya dito ang mga mananap, dili na mga bangis. Ang kubra, makigduwa na lagbata. So kanang mga batang gagmay nga nangamatay. Uy, ang ila ng paboritong duaan, ang kubra. Dinis ato, plastic man nga kanang buaya-buaya, kanang kubra-kubra. Dito real yun na kubra. Buaya, ang kanang baka o kanang mga asno, mga uban pa dihang mga bangis nga mananap, mga lubo o mga unsa pa na. Uy, mga leon, magdunga na lang dito pangaon. Kanang lingaw kayo ba? Kanang wa na bitay mag-agulo sa kasakit. Kay hasta ang mga bangis nga mga mananap o mga taong bangis dinhi og makasud lang yung langit, wa na pulos na ginabuutan pero tual gyapon dito. Na ako lang ning gihisgutan kay haron ta masayod ba nga kining gipanagna ni Kristo nga ang ni San Pablo iyang gisulti na sad ni Kristo nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanan. Karon unsa may mga pag-antos nimo karon nga imong gilikayan ug naa gani sugod karon atubangan na gaksa na mananglitan kaning pag-antos nato sa pagkaway kwarta. Ang uban mamaligyag siyabo aron ka kwarta. Di na mo isulbad sa pag-antos. Ang uban mangutang, mangilad ba, mangutang aron lang yun makakwarta. Nya di ra ba mo bayad? Sige ra baglikay-likay, mo paantos na hinuon kas imong giutangan, ayaw na pangutang. Ug wa gyud kay kwarta, puy ang pagkaway kwarta. Antusa na. Ang uban antos sa kaning asawa. Mga bana ba nag-antos asawa. Nya haron dili sila na magantos, mangabit. Naron og muantos asawa, lihay adtos kabit, lipay. Aris ata asawa, antos, adtos kabit, lipay. Ana. Ano bang mangitag exit ba? Pare, nagantos ay loneliness. Namay nag-text, kita-kita sa panagsa. Ana. Haron mawa ang pag-antos. Mao man na usahay atong style, no? Mao na sugod karon ayaw na. Ang kalibutan dili gusto ana. Mao na ang kalibutan mo ingon, unsa? Nagantos kas imong bana, divorce. Divorce na yun. Mo na doon natin balaod sa divorce. Wa pa lang din sa Pilipinas. Pero kita din wa by divorce pero buwag na yun. Unsa? Nagantos ka ng imong anak nga daghan na kayo, nya karon namabdos na sad ka. Hala, abortion, ipa-abort na kay na antos yung ka anak. Abortion na yun.
Gusto kang daghan kay kag anak aron magsikag antos, ayaw oy palaygit, alaygit dayon, laygit. Di gyud ka mao mo antos ba? Imni dayog pills, ana. Ana na nga to. Dakua sa bayad, permit og magnegosyo ta oy. Madantan negosyo ka og fishing, negosyo ka og kaning mining, negosyo ka og logging, negosyo ka og kuwariing. Kung musunod yung kas balaod, porting paita. Dako kay kagbayranan, murag padung na kamalkansi. Illegal. Illegal kuwariing, illegal logging, illegal fishing, illegal taga ilan nagamay niya. Bulho tayo diya, kumbati na yun. Mao na, illegal. Perting antusan na nato aning mga illegal karon. Guba ang atong mga kalasangan, guba ang atong kadagatan, guba ang atong kabungturan, guba ang ato mga water tables, perting daghanang nangaguba. Ika nga nung na-approve man illegal. Sa antusan, isig balik-balik sa opisina, di apay anak nag-eskwela, dagko kay gastuhanan, wa naman ko'y hapit kwarta. Oy, ikay tigpirma anang releasing anang kwarta, korupsyon. Mao na parte na sa itong korap karon. Tungod sa atong paglikay, tungod sa pipila ka tawo nga naglikay sa pag-antos, porte ginong daghanang pag-antos tungod aning korupsyon. Nabantay mo? Tingog da. Nag-antos ka, babae ka, nya maibog ka sa imong isig ka babae, nya di man pwede, pagpuyo-puyo, homosexuality, same-sex union. Ikaw pare ka, nya maibog kag laki, naidaghang sakristan. Nakumbati diya. Naabta kay kulikta, taga-ilan nagkulikta. Nya kuan dayon, homosexuality dayon. Aporting daghana rong pag-anto sa kalibutan tungod aning homosexuality. Nya mudayon ra bag-ingon nga, musabot ra ng Ginoo naglikay kas pag-antos. Kinsa may malangit? Ang tao nga makamaong mopuyo sigon sa plano sa Ginoo o sa purpose sa Ginoo nganong gihimo ka. Kung gihimo kang laki, pagpakalaki. Kung gihimo kang babae, pagpakababae. Kung gihimo kang baboy, pagpakababoy. Kung gihimo kang iro, pagpakairo. Kung gihimo kang langgam, pagpakalanggam. Kung gihimo kang kahoy, pagpakakahoy. Kung gihimo kang yuta, pagpakayuta. Kung gihimo kang tubig, pagpakatubig. Pero sa tinud-anay, other creatures, sama ni mga langgam, yuta, tubig, ug uban pa, mapailubon nga nagpadayon sa ilang nature, hangtod mo abot ang panahon nga luwason sila sa Ginoo. Kinsa ra man gyud masinupakon? Kita. Ngano man, gitagaan man tag freedom to choose. Tungod sa dakong gugmas Ginoo, gitagaan tag kagawasan nga pariha taniya makahimo tag mga desisyon. Mao nang kita rasad maoy giandamag impyerno. The rest of creation padong nas langit. Kanang imong manok nga imong giihaw. Kanang manok nimong giihaw padong na nas langit ang ending ana. Ngano man nakaserve siya sa purpose para kanon. Kanang baboy imong giihaw. Sud anon man ginang baboy. Nakaserve na nas purpose. Pero kanang imong iro, nagiilis nimos imong bana, kaya mao na imong gigakos-gakos, basig ikay maimpyerno. Pero ang iro, ni serve gyapos iyang pagkairo. So malangit ang iro, maimpyerno ang asawa, apil na sang bana, nga mibiyas asawa. May pag ang bana, magpakairo na lang. Dahil bisag imo kong patid-patiran, bisag imo kong sagpaon, di jud ko mubiya, kay bana man ko nimo. Buang ka ng animala ka, may paning iro nako, makalipay pa, ikaw buang ka, pistiha ka, wadi na ka makalipay nako. Balikasalan ko dahil. Patiyalan ko. Basta, nothing gonna change my love for you. O di nakatuma na ka sa imong role nga gihatag sa Ginoo, isip bana, balag nag-antos ka. Doon na may nagpaabot na kalipay. Nga matod pang San Pablo, ang pag-antos dinhi, dili ikatumbas didto sa kalipay.
Usahay sad ang nature atong i-manipulate aron mahimong pag-antos. Ako bitaw magtan-aw ko na mga sapa nga ang nagdahili na sa sapa ang mga tae nas mga baboy o uban pang mga hugaw nga atong gipanglabay sa sapa. Ang sapa murag gyud gahilak. Gahilak ang sapa. Di nako sapa. Din ako makaserve sa purpose nga anhi unta mo manglaba, anhi unta mo maligo, anhi unta mo dinhi magkuhag tubig para inyong dadon dito sa inyong balay. Hugaw na kay ko. Kinsa may gahimon niya nga magantos? Ang tao. Ingka dili ang baboy. Uy, ang baboy wa ginay labot kay daar gina gahimo ra gyud sa iyang nature nga malibang, mangihi inana. Ikaw nga nagdaas baboy, ikay dunay kabuot. Nganong giguba man nimo ang sapa ginamit ang baboy. Kanang kahoy putlonon man ginang kahoy, putlonon. Pero maghimo kag karsada, niya ang kahoy naa dool-dool sa taliwa sa karsada, kinsa man wa na mo na siya mo serve siyang purpose kay ngano man unsa na may purpose ana karon hazard padong naka mabangga diha gani daghang mga kahoy karon dinhi palibot nato sa Sugbo nga naasod sa karsada ni encroach wa putla kay kuno environmental inana pero wa na mo serve sa purpose hazard na. Ang ibuhatad sa ubang nagdaag sakyanan, parkingan, itupong nila sa kahoy nga ni encroach, ana sila magparking, nyahay naman ang no parking on national highway. Wala na, kay obstruction man na. So, obstruction, na naman ang kahoy o man nakuha, parking ko dire. Di, total di man sa ni kaagian. Ni espaltado man, karsada man. O, di, nahimo na noong distortion sa balaod. Nga naman, ang role sa kahoy, putlon. Pero kay environmental man pagtanom og daghang kahoy dito sa lugar nga kanana ang dili karsada. Pero ang karsada kuhain na haron lahos-lahos ta. Kinsa maroy nagpaantos nato ana? Ang mga tao sad nga wa say klaro. Ana mo na siya. Suko muna ko. Mao na kanarong imong naong nagantos naman na kay sigihan naman imong hidhid anang naang chemical natural nimong naong brown man ta to nganong imo man ang gipaputi o karon perting antos ana din amang gani na makakitag adlaw hadlok naman nag-adlaw hadlok adlaw kanang imong kilay imong gikiskis nagantos tong kilay nang awagtan intaw niya pagtan-aw niya badlis ra may ilis mas importante mang badlis kay nako di ba ansa na nagantos ato siya kisa may nagpaantos niya ikaw ana ano marong kasigi naman tagtap-tap tungod sa COVID nya unsa may hinungdan sa COVID tungod kay abin tas yawa nga tag-iyas mga sakit. Sige tagsupak sa Ginoo, sige tagsupak sa Ginoo. Kada nato supak sa Ginoo, gigakos nato ang yawa. Nya ang yawa kay tag-iya mas mga sakit, tag-iya mas mga kasakit. Mao ni ron usa ni siyang mga sakit nga gihatag kining COVID. Samtang magsigi patag pakighigalas yawa pinaagis ato mga sakit as ato mga sala kay di kita gustong muantos padayon gini mga sakita. Sige, makahimo tag baksin, masulbad na ni. Ako, vaccinated na ko. Lipay na ko, ana. Ang yawa, pilaray pag-adjust. Isa ako na sa ning pakusgan ang COVID. Manamang COVID-19, na vaccinated naman to, COVID-23. COVID-23 na saan? Himo na sa tag-baksin. Adto na sa 25, masulbad. Or 26. Kaya kani, 19, 21, sulbad. Dokatuig. COVID-23 na saan? Di adto na sa tas 25 makasulbad ig 25 sa COVID-27 adto na sa 30 masulbad nya kana ra bang mag-anam og kadako paantuson kita siyawa ay nangutanan ako padyon unsaon magini pagsulbad ng COVID nakuha ko kay bawo kay di ko Ginoo pero naalang ko'y bana-bana kung makigsuod tang tanan sa Ginoo mawagtang gining COVID ug uban pang mga sakit ngano man kay ang yawa mo'y tag-iyaan nya kung suod tas Ginoo pinaagis pagtuman sa iyang kabubuton sigon sa purpose nga gihimo ta
Ang mga bana magpakabana, ang mga asawa magpakaasawa, ang mga laki magpakalaki, ang mga babae magpakababae, ang pari magpakapari, ang madre magpakamadre sad. Puy-an nato ang kabubuton sa Ginoo, ang tuso nato ang mga pag-anto sa pagpuyo nining maong kabubuton, wag tang ning COVID usaran ni kaana pagpamilok. Nya unsaon pagsulti sa Ginoo, sama sa mga healings nga iyang gibuhat, ang imong pagtuo mao'y makaayo kanimo. Ang imong pagtuo. Nituo ba ka karon nga babae ka nga gihimos Ginoo? Nituo ba ka karon nga asawa ka nga gihimos Ginoo? Maunay makaayo nimo bisag kulatahon pa kas imong bana nya magpakaasawa ka. Congratulations, wa kay COVID, bunog lang. Pero ay kabalaka, to ay kalipay nagpaabot nimo dinhi og didto, labaw pas imong pag-antos. Gani karon daghan kay tag mga kaigsuonan mo testimonya. Hala, kaswerte nimo, hala, kanindot sa inyong pagpuyo. Sus, Pader, kay bawo pa lang kas giagian na mong pag-antos. Kana baro mga gitawag to mga successful nga mga tao ba? Moingon din, nahibaw pa lang kas akong pag-antos. Unsa ni imong pag-antos? Ingon ani pa, alam niluha ko nang ngilingiga ko na gud. Kalisod ana, ikaw Pader, hayahay lagi karon. Nag-antos ka. Moingon sa ko, kahibaw pa lang kas akong pag-antos. Unsa imong pag-antos Pader? Secret. Sige, yung hindog na ta mga kusog mo antos. Mga igsoon, sangpito nato karon ang Dios sa atong mga panginahanglan, sayot kita nga siya manggihatagon kaayo nga amahan. Muingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan magmadasigong mugiya sa tanang katawhan ngadto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod mutaba ngadto sa mga sinalikway sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magbalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mihalina hatagan sa ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Ginoo, amahan nga mahigugmaon sa tanan, dunggag dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang
ihatagon, nadawat namo kini kamo ihalad, ang panubino nga abot sa yuta. Kuginamasa kamo sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunaw sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala kanamo. Dili mo kami itubyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana ang sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angan ng kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayon ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to a King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton,
uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kalipay nga Diosnon. Apan makab-ot ra ni nato ang divine happiness kon muantos kita sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo sumala sa tumong nganong gibuhat niya nga atong ma-fulfill ang iyang purpose dili ma-distorted. Atong padayong i-announce dinhi nga ang mga pamisas mga kalag anhilang ihatag sa simbahan na nay mga sobre diha nga nasa tay hulganan to apa dito ang hulganang kahon giayo pa natong uban basin ang ubang kahon ibutang nato diha sulod simbahan. So wa tay mga kahon dito sa sementeryo kay wa man say mga misa sa sementeryo ni arata dinhi. So suwati lang ninyo o pwede sa mong mang-distribute dito sa inyong silingan nga dad-alang sagbalik dinhi haron atong malista o mapamisahan sud sa buwan sa Nobyembre. So ayaw na lang insertig papel ang sobre kana na lang naas gawas mo'y suwati. Ana, kuara na sabot lang Ginoo ana. Ang labing suod lang nimong mga kalag ang isuwat niya ang uban ingna na lang alang sa tanang mga kalag sa purgatorio labi na gyud sa wa nay nahinumdom kanila. Ana, ipahaom ra nas Ginoo didto. Unya sa mga online parishioners mao gihapon ang inyong buhaton, i-message lang ang mga kalag na gusto niyong pamisahan nga ipadala lang pod ang inyong pamisa na kwarta sa atong pamaagi sa pagpadala og kwarta panahon sa atong mga slot-slot. Ana ra na moabot ra gid na dire. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananag ng kapway akayin kay Kristo.